Mayong udto mga kapaglaom, among mga pag-abi-abi kaninyo dinhi sa programa nga maghatod sa pinakalabas nga mga kalihukan sa kapupud-an sa lawak sa teritoryo sa hiniusang pwersa sa Southwestern Philippine Union Conference ug Southeastern Philippine Union Mission. Kininyong kapaglaom, Makardayham. Karong Mayo 10, 2025, among ihatod kaninyong mga pinakalabas nga mga balita nga nagsabwag sa kamatuoran ug nagdalawg na kung paglaom uban ng puwersa sa katawan sa Dios. Kaninyong kapaglaom, Analiza La Victoria. Kami magatutok sa matag kalihukan nga magdala kanato sa pagdayeg sa kayo sa atong Ginoo o maghatod kanato sa pag-ila sa iyang gahom sa atong kinabuhi. Ako si Riniel Capon. O uban kita sa pagsaksi sa atong kalampusan niini nga semana dinhi sa Mispa Live News and Commentary. Alang sa mga balita nga nagdala og buhing paglaom. WMC Harvest 2025 gipalig-on pinaagi sa pag-ampo. Sa CMM, sekreto sa mayong panimalay gihatagan og kabugaton atol sa katiguman sa mga kababaihan sa Southern Mindanao Mission. Og sa CMM, 7 ka federation sa Bukidnon nagkahiusa sa kalihukan sa espirituhanong paglaom. Kini og uban pang mga balita atong atangan dinhi lang sa Mispa Live News and Commentary. Live gikan sa buhatan sa Hope Channel South Philippines. Kini ang Mispa Live News and Commentary. Alang sa una makapadasig nga balita sa pagsulod sa tuig 2025, usa ka dako nga panaw ang gisugdan sa Iglesia Adventista ang Harvest 2025. Kini nga inisyatiba dili lamang usa ka kalihukan apan usa ka espiritual nga panaw nga gipalig-on pinaagi sa walay puas nga pagampo o pagpadingkamot sa matag iglesia, matag pamilya o sa matag individual. Atong susihon kung giunsa pinaagi sa gahom sa pagampo, paghatag og inspirasyon, pagdasig o panaghiusa sa Tibuok Western Mindanao Conference sa pagpangandam alang sa Harvest 2025. Aniya si kapaglaom Christine Monfisor alang sa balita. Samtang nagapadayon ang Harvest 2025 Evangelistic Crusade, usa sa dili kalimtan nga pwersa sa kalampusan niini mao ang mga prayer warriors nga nag-andam sa espirituhanong aspeto pinaagi sa pag-ampo. Sa Zone 10 sa Western Mindanao Conference, gila ang ilang papel isip haligi sa espirituhanong preparasyon sa programa. Sulod sa pipila ka bulan sa wala pa magsugod ang programa, ang mga kaigsunan sa Katipunan Rojas ug Dapitan District nga naay tag-upat ka nagkalain-laing simbahan, Dipolog Central ug Suburb nga adunay duha ka lugar, nag-organisa og prayer meetings ug site visitations alang sa intercessory prayer. Adunay mga grupo nga nag-ampo matag gabi alang sa mga magwawali ug mga individual nga madala sa tiilan ni Kristo. Sa ngalan sa Dipolog Suburb District among gikalipay ang dako kayong kalambusan tungod kayong makigsunan sa ilahang pag-inampuay sa pagsugod nining wali sa Harvest 2025. Pitig yun among lipaya tungod kay sa matagabi nga mga pagampo nga di lang gid unta mo ulan, wa gyud ni ulan. Gipaulan man sa Ginoo pero may itunong niya og buntag o kanang kadlawon apan sa panahon sa wali milampos nga miabot og 39 ni atong miaging Biyernes ato ang buntag ang ato ang pagbautismo o karong hapon dunay dulan sa 30 mudawat na po kang Kristo Jesus nga ilang personal nga maluluwas pinaagi sa bautismo og ang giingon si Zacarias 4 versikulo 6, not by might nor by power but by spirit. Diha kani sa pagampo nga ang Dios mo interbinar sa iyang gahom nining kalihukan sa pagpanawg og hamiling kalag. Ang Dios magauban nato. Ang espiritu sa panaghiusa pinaagi sa pag-ampo nagpadasig sa tanang kaigsuunan sa Zone 10. Ilang giila nga ang kalampusan sa individual nga muduol kang Kristo dili lamang bunga sa maayong pagpangandam kundi sa gahom nga ilang gipangayo matag gabii ngadto sa langitnon nga trono. Dako kaayog epekto no ang ato nga panaghiusa sa atong pag-ampo sa panahon sa atong gihimong Harvest 2025 tungod kay ato gidasig ang mga pangulo sa iglesia, labi na sa mga tiglo sa iglesia nga magwali sila unya gisuportahan pud sa atong mga care groups
Kay mao man na ang ato gyud nga handom sa matag iglesia nga atong care groups ipanguluhan sa ilahang mga district pastor o church pastor nga magahimo niining pagwali mo na ang atong giuluhan og Harvest 2025. Gikan sa Zone 10 sa Western Mindanao Conference, ang mga prayer warriors sa Harvest 2025 nagpabiling ligon nga pagmatuod sa gahom sa pagampo. Ang ilang paningkamot nagpahinumdom nga ang pinakamaayong preparasyon mao ang pagduol sa Ginoo. Gikan dinhi sa Purok Dwarf Santan, Barangay Galayon, kini si Christine Montesor alang sa Mizpa Live News and Commentary. Bulahan ng mga katawhan nga mirangop sa Ginoo pinaagi sa pagampo kay nakakaplag sila og kalinaw taliwala sa kalibutanong puno sa kasamok. Sa Harvest 2025 atong ipadayon ang pagampo kay kini ang yawi sa kalapusan og kaluwasan sa daghang kinabuhi. Daghang salamat kapaglam Christine Montesor. Sa Don Carlos Bukidnon, 7 ka federation sakop sa CMM nagkahiusa sa kalihukan sa espirituhanong paglaom nga katiguman. Alang sa detalye, aniya sa kapaglaom kay Zea Roa. Ang 7 ka federation dinhi sa teritoryo sa Bukidnon nagpaygayon og katiguman diin gitambungan og libo-libo ka mga kaigsuonan. Ang programa makapauswag sa mga kaigsuonan diin may kaplagan ang tahas nga gibilin sa matag usa. Ang dako gyud kayo nga tinguha namo ani nga kaning katiguman tungod kay usa sa mga tekstos balang kasulatan sa Hebrano 10:25 nga magdinisigay ang usag-usa, no? Banding sa mga kaigsunan unya tigom gikinahanglan kaayo labi na sa mga mensahe nakahatag og revive sa mga delegado nga nagtambong matag devotionals nagpahinumdom gyud sa buluhaton sa matag usa nga kita gitawag alang sa kausa sa pagbuhat sa pag-andam sa mga tawo sa hadoon pabalis tong Ginoo. Kini makapadugang og kaalam ug makapalig-on sa espirituhanong panaw. Isa pod siya nga event nga madasig ang mga batan-on magkahiusa og among mapakita ang mga tagsa-tagsa nga mga talent nga among magamit sa pag-serve diha sa atong buhi nga Dios. Kani nga event nindot kaayo kay tungod aside sa mga sports o aside sa mga natun-an nato taga devotionals, nice pod kay ni siya nga panagdigom tungod kay makahalubilo ka sa mga kaigsuonan nga dugay na nimong wala nakita, makakila pod ka og mga bag-o nga mga friends. Dili lang sa espirituhanon nga aspect no kay kada gabi na magyoy devotional o midday devotional in terms pod sa adlaw-adlaw nga mga activities labi na sa mga games among natun-an nga unity gyud o kanang sportsmanship kay og wala na dili mahimong successful ang matag nga activities nga ginahimo diri kung wala unity. Kada isa is a good team player no, kabalo siya sa iyang role, kabalo siya unsa iyang buhaton, so mahimo silang successful magmadaugon sa bisan unsa nga activities nga ilang pagahimuon. Ipahat sa iyang hunahuna ang Communications Director sa Southern Asia Pacific Division nga si Pastor Heshbon Buscato. We have this responsibility, and this is the reason why we are called to become a part of His one big family. Mao ang pagdala og daghan pa mga hamiling kalag ngadto sa iyang gingharian. While we feel it is impossible right now nga musakag langit, try being involved for the salvation of others. You will never worry about that issue anymore. Kay nagtanaw ta nga ang uban makasakas gingharian, how much more kitang tanan makaigsunan nga nakiglambigit sa iyang buhat. More power, Central Mindanao Mission. Bisan sa kadyot nga panagtigom, makita ang panaghiusa og kalipay sa matag usa. Matod pa sa Philippians 2:2, God delights in unity among His people who have the same love, being of one accord and of one mind. Gikan dinhi sa Don Carlos Bukidnon, kini si Zea Roa alang sa Mizpa Live News and Commentary. Usa lamang kini kabuhi nga pamatuod nga kung ang mga magtotoo maghiusa maduso gayod ang dakong buhat sa kaluwasan. Sa maong katiguman atong nasaksihan ang gahom sa panaghiusa, pagtuo ug pagampo. Dahang salamat kapaglaom kay Zea Roa. Sa laing bahin, hugna sa Women's Convention nga gipahigayon sa Zamboanga Peninsula Mission, mi patigbabaw ang gahom sa pagtuo o panaghiusa sa mga kababayenan. Ani ang report
Ni kapaglaom ay Kamadel Sumbrana. Kapin 800 ka mga kababayan gikan sa nakalaylaing zona sa Zamboanga Peninsula Mission ang nagkatigom alang sa Women's Convention nga noday timang Faithful, Fearless, and Flourishing Women After God's Heart. Kini nga kalihukan gipanguluhan sa Women's Ministries Director sa Southwestern Philippine Union Conference nga si Ma'am Shirley M. Bacos o aktibo nga giorganisa ni Ma'am Sharon Bidulang ang Women's Ministries Director sa Zamboanga Peninsula Mission. Gisugdan ang maong panagtigom sa usa ka masaliyaang motorcade nga mipuno sa kadalanan sa kalipay, panagkahiusa ug pagpasidungog sa labang makagagahom. The lectures are so very wonderful, very applicable in our churches, different churches when we go home. Then personal development and growth. Then it's also add us. We could not imagine how God is so really wonderful. No, the theme is so very nice, faithful, fearless, and flourishing. Usa sa mga gipangandaman nga kalihukan niini nga convention ang Cultural Night diin ang mga kabayin-an gikan sa kalilaing zona mipakita sa ilang tradisyonal nga mga pasundayag. Ang matag sayaw ug lihok usa ka pagpahimaya sa kultura ug grasya nga gihatag sa Dios pinaagi sa talento nga gigamit alang sa iyang kahimayaan. Ang Zamboanga Peninsula Mission nagahimo og Women's Convention ngani kapin sa 800 ka mga kababayan na nag-attend. So we need women na unsa walay kahadlok sa pagbantala sa maayong balita sa plano sa kaluwasan, making disciples mao na ang ato nga mission of the church. Uban sa tabang sa Ginoo, dili kamo nag-iisa. With God, nothing is impossible. God will help you to be brave and strong for the work of the Lord. Usa ka makapadasig nga cooking demonstration ang gipasiugdahan nga giapilan sa kapin 20 ka mga distrito. Ang mga kabayin-an nagpakita sa kaalam sa pagluto gamit ang lokal nga mga rikado, samtang giuyunan kini sa pagtudlo sa maayong panglawas ug pagkaon nga makapahimsog sa lawas ug hunahuna. Ato gid goal nga mahimo unta nga ma-empowered sila, mahimo silang faithful, fearless, flourishing bisan asa nga butang aron sa ilang pag-atubang sa mga challenges, mahimo silang maisugod. Ato nga mga women, ma-prepare sila, especially may naatay buluhaton for 2025 sa Harvest Caravan. No nga mahimo gyud sila nga magmaisugod, mahimo silang faithful sa pagduso ani nga buhat. Sa katapusang adlaw, nagpakita og panagkahiusa ang mga kabayin-an sa mga team building activities. Kini nga kalihukan nagpaligon sa panaghigalaay, panagambitay ug pagkahiusa sa tanang kabayin-an gikan sa kalaing dapit. Bisan asa ka gibutang sa Ginoo, ikaw gitawag nga mahimong babaye nga matinud-anon, walay kahadlok nga matubang sa mga hagit ug nagatulbong uban ang grasya sa Ginoo. Kini si kapaglaom ay Kamadel Sumbrana alang sa MISPA Live News and Commentary. Padayon sa kadasig og pagdanag taliwala sa kabisi sa mga buluhaton sa pagpangabudlay, Zamboanga Peninsula Mission Women's Ministries. Anhita sa Medina, Misamis Oriental, usa ka kalihukan nga nagpaligon sa panagiusa og espiritual nga pagpangandam, Good News Federation Rally nagpahigayon og Harvest 2025. Ato sa taon ang maong report kauban si kapaglaom Siljan Ray Marianas. Kapaglaom Siljan. Harvest 2025, Celebrating God's Goodness, ang tema sa Good News Federation Rally nagilusad sa Medina, Seventh Adventist Church, Purok 6, South Poblacion, Misamis Oriental. Ang Good News Federation Rally dili lamang usa ka panagtapok alang sa pagpaugnat sa kusog, apan usa-usab kini kahigayon alang sa pagpalig-on sa atong espirituhatong kinabuhi, pinaagi sa nagkalain-laing mga programa ug mga pagtulunan. Kita gihatagan og kahigayunan nga mas maila pa si Kristo ug mapalambo ang atong relasyon diha kaniya. Atong gisaulog kini nga mga panalangin pinaagi sa pagpanaghiusa ug pagpanagtinabangay sa usag-usa.
Ang rally nagtinguha nga mamahimong usa ka plataporma din ang matag usa kanato makasinati sa presensya sa Ginoo ug madasig sa pagpakaylap sa maayong balita. Hagit para sa mga kaigsuonan sa Good News Federation nga gitawag Harvest 2025, celebrating God's goodness ato makita ang pagkamaayo sa Ginoo labi na nining panahon karon nga ang panahon nato karon hapit na mobalik si Ginoong Hesukristo. Busa mga kaigsuonan atong ipahibalugyod sa tibok nga kalibutan na ang atong maayo na buhat atong kining ipadayon samtang may kinabuhi pa. Alang sa kasayuran sa tanan gihimo kining usa ka federation aron ang usa ka tumong og tinguha nga atong makita kung unsa ang kayo sa Ginoo. Gani nakibalotang uban sa panalangin sa Ginoo atong ma-harvest ang tanan nga saad niya nga panalangin. Labi na ang goal sa federation nga although nga taod-taod na siya nga nawala pero mabalik siya ni among giampo nga ma-unite ang tanang makaigsunan nga mga distrito o sa mga iglesiyahan o gilabi na makaigsunan maghugop ang tanan alang sa pagkooperar alang sa buhat sa Ginoo nga unta nga kining among federation dili lang ni dirira kutob apan hangtod na ni sa pagbalik sa Ginoo. Ang Good News Federation Rally nagatagan na og panagyusa dili lamang sa sports apan usab sa espirituhanong aspeto sa atong kinabuhi. Og naghatag higayunan aron nga mapalambo ang atong pagkinabuhi diha kang Kristo. Adventist Light Media, Siljon Ray Marianas for Mispa Live News and Commentary. Kini lamang usa ka timaan nga ang katawhan sa Dios andam na sa spiritual nga ani sa Harvest 2025. Atong iisa ang suga sa kamatuoran aron daghang kinabuhi ang madala sa tiilan sa Dios. Sa laing bahin, usa ka makasaysayang panagtapok nga puno sa kalipay, panaghiusa o pagpasalamat sa Ginoo. Northeastern Mindanao Mission o South Central Mission nagtigom alang sa unang reunion. Si Kapaglaom Clyde Hikilan magahatag sa detalye. Naimong sadya og aligre ang paragtigom nga nahitabo human ang duwa ka mga mission officers o ang ilang mga lumilihok ang nagkahimamatay aron subling palig-uno ng ilang tagsa-tagsa ka mga commitment sa pagpadayon sa buhat nga ilang nasugdan. Sa unang higayoning tuiga, gikasa sa duwa ka mga mission offices ang Northeastern Mindanao Mission o Southeastern Caraga Mission ang usa ka adlaw nga Friendship Games and Fellowship at tupit sa 23 sa bulan sa Abril. Tumong aron mapalig-on ang panaghigalaayog camaraderie ingon man ang pagpabalik lantaw sa kasaysayan sa Northeastern Mindanao Mission at isir kininabahin sa duha ka mga mission fields. Ang kalihukan nagsaba kini sa temang From Roots to Growth. NEM and ACM United in Faith di napipila sa mga kalihukan naglambigit sa mga partisipante kadaghanan kanila mga district pastors o mga staff sa NEM ug ACM. Ang mga dula naglangkop sa basketball, table tennis, volleyball o badminton. Samtang gipasalamatan ni ECM President Pastor James Lee Lantaya ang kalampusan sa maong paragtigom dihang sublig na kayusa ang mga kanhi lumilihok sa NEM. Ingon man nahimong dinapit nga bisita o mamumulong ang kanhi presidente sa NEM na si Pastor Max Dante Ubos, ang kasamtangang Executive Secretary sa Southwestern Philippine Union Conference. Nanuka din sa Northeastern Mindanao Mission of the Seventh-day Adventist Church, kini si Kapaglaom Clyde Hikilan alang sa Mispa Live News and Commentary. Dalaygon ng Diyos sa maong panagtigom. Padayon kita sa pagdinesigay sa matagusa, paginampuay o pagpaningkamot sa buhat hangtod sa pagbalik ni Jesus. Sa pagbalik mga higala, mga estudyante sa MVC, AMCC o guban pa nagkahugpong alang sa usa ka joint Sabbath worship sa pagpangandam sa Nursing Licensure Examination kon NLE. Sa unsa daw, aksidente nga viral sa ECTEX og NAIA, si Kapaglaom tawing magahisgot kung unsa ang atong ikasulti niini isip Kristohanon. Og sa Mispa Commentary, makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Eleksyon 2025 sa Pilipinas nahimong bibo kaayo, dili lang sa social media apan
usab sulod sa iglesia. Mga pamilya na himong duha tungod kay ang mga panglanta ug mga baruganan nagkedaiya. Isip usa ka Kristohanon sa piliay sa mahimong leader unsay prinsipyo sa Biblia nga angay natong giya. Pagdawat og mga gasa sama sa salapi, okay ra ba? Si Pastor Roxy Joy Pido, ang kasamtangang direktor sa Public Affairs and Religious Liberty, CONPARL, sa Iglesia Adventista sa Tibok Southwestern Philippine Union Conference, magahatag og mga nindot nga kasinatian kabahin niini. Ato kanang sayron dinhilang sa Mizpa Live News and Commentary. Over the past years, we've been privileged to journey with you, bringing messages of hope, inspiration, and faith into your homes. Today, let's take a closer look at the diverse array of programs that have become the heartbeat of Hope Channel South Philippines. Let's pray Pilipinas. The Heart of Hope, panimpaya sa kabuntagon world, brings joy to our spiritual journey. Takna sa pagtuon, enriching our minds with God's words. Harana sa kabuntagon's melodies and heartfelt music from God's people. Kids of Hope, the children's haven for heaven. Hope Worship, where church is brought to your homes. Praise Experience, where we experience the language of praise. Mizpa Live News and Commentary brings what the church is doing as God's disciples. Adra TV, the humanity of the church, heal their lifestyle, demonstrates to you that health is wealth. Tuguran sa Paglaom serves as a source of comfort and strength. Pumukaw sa Kabuntagon welcomes us with a message of hope and renewal. Finally, our nightly series offers a diverse array of messages, each designed to touch hearts and give hope. There's something for everyone at Hope Channel, South Philippines. Dahang salamat niya na nga pahinumdom nga kita wala mag-inusara sulod sa atong iglesia. Anita mga higala sa Western Mindanao Conference. Kahayag sa kamatuoran, gipakaylap sa tibok Western Mindanao Conference. Si Kapaglaom Kathleen Ruth Juanilio, magabalita. Abril 4 hangtod 12 tuig 2025, usa ang Western Mindanao Conference nga may partisipar sa kalihukan aron ipakaylap ang maayong balita sa daghang mga dapit. Adunay 254 nga evangelistic sites, 1432 ka mga magwawali ang nibuhat silang parte ug gisuportahan kini sa kapin 800 ka care groups nga nagtabang sa pag-atiman sa mga bisita. Kapin 9,000 ka mga dili pa Adventist ang mitambong sa mga pulong sa Ginoo matag gabii. Ang Harvest 2025 dinhi sa Western Mindanao Conference nahimo gyud successful nga buluhaton uban sa pagtimbayayong sa mga kaigsunan, mga pastors, mga elders ug labi na sa mga care groups. Ang pinakanindot nga strategy nga atong gihimo karon kini yung TMI, Total Member Involvement, nga ang tanan apil gyud bisan sa mga hamtong, mga kabataan hangtod na sa mga katigulangan sa iglesia. Nga nakita nato nga naa gyud ang collaboration, naa ang cooperation, naa ang coordination sa matag departments nga involved niini mga kaigsunan. Ang kalampusan sa krusada usa ka timaan sa aktibong paglihok sa mga kaigsuonan sa iglesia. Kung atong ipadayon kining TMI, dako kayo ang possibility nga just like in the days of Pentecost, daghan kay mabautismuhan. Sama karon nga doon natay 2,359 souls ang nabaptize sa WMC area. So ipadayon na to ni mga kapaglaom kay nakita nato nga ang TMI o Total Member Involvement nagalangkob kini sa mga kaigsunan nga dunay vision aron nga ang commission sa Ginoo go and preach the gospel to the ends of the world atong mahimo kay ang atong world mga igsoon ni araman din is WMC. Gawas sa libuan sa mga mitambong adunay gipaabot nga panagbag-o sa sulod sa iglesia.
Atong himuon nga ang matag department sa iglesia doon na gyud sila kinini ang synchronized nga pagbuhat every cycle sa 1-year evangelism, preparation, cultivation sa ground, sowing of the seeds, and then harvest time kana kun atong masunod pagdako kayo ang impact nga atong mahimo mga kaigsunan. Busa atong hinumduman kini nga mga strategies o kini nga blueprint mauni ang pinakanindot nga kahimo sa pagpadasig sa mga kaigsunan nga ma-involve sa dako nga buhat. Ang Harvest 2025 napakita nga kung magtinabangay ang tanang bahin sa iglesia, daghang kinabuhi ang mausab ug madala sa dalan sa kaluwasan. Gikan dinhi sa Western Mindanao Conference Gango, Zami City, kini si Catherine Ruth Vanilio alang sa MISPA Live News and Commentary. Daghang salamat kapaglaom Catherine Ruth Vanilio. Dalaygo ng Diyos sa kadasig sa itong mga igsoon sakop sa Western Mindanao Conference. Mga higala, karong mga simanaha, atong nasaksihan ang aksidente nga viral sa SCTEX ug na iya. Unsa man ang atong ikasulti niini isip mga Kristohanon. Nganong gitugot man kini sa Ginoo. Si kapaglamtawing magahisgot niini dinhilang sa unsa daw? Where is God in tragedy? Unsa daw? Hello mga higala, it's me again. Medyo seryoso ta karong simanaha kay adunay mga panghitabo nga seryoso usab. Unsa daw? Nakabantay ka ba sa mga nagsunod-sunod nga disgrasya sa mga sakyanan? Makapasubo kayo palandungon, siguradong nagbangutan ang hingtungdan. Gani bisan kita nga dili igunsa mibati pod og kaguol. Hay. Ikaw, nakapangutan na ka ba asa ang Dios sa trahedya? Isip mga Kristohanon, unsa ang angay natong masabtan niini? Ngano nga iyang gitugutan ang ingon niini nga kasakit, labi na sa niadtong mga nag-alagad kaniya. Unsa kaha ang panglantaw sa atong mga higala mahitungod niini? Wala ko'y rights mag-question na kay ato mang kita mang good is we need to have faith yun sa iya ha. That's the only thing yun na atong mabuhat sa yun karon. Para na po sa kuha ka ng kung ang Ginoo naraman na perminti. Kay dili man nato mag-question ang Ginoo kung siya dili man siya ang naghimuda ng mga trahedya. Kabalo ko sa tanan nga gakahitabo karon nagyoy purpose. Siyempre, nayuban trahedya is binuhatan sa tao, napayuban nga trahedya is kuan kanang sa kuan gid kanang silbi natural nga mahitabo diri sa kuan kalibutan labi na kanang mga bagyo nga dili mo nato na makuan. Kay kung naang trahedya sa akong kaugalingon, dili nato masukod kung asa gyud nato hugot nga pagtuo sa Ginoo. And what we need to do is mag-pray lang gyud kay nagyud kanang usahay ako makapangunaw na sad ko ana, and akong ginabuhat is ga-pray ako and gapangayo kog sign ni God, and I open my Bible and look for a verse nga mo connect siya sa ako ang situation nga gakahitabo sa ako. Pero ang Ginoo nara gina perminti og andam gina siya nga mo luwas sa tuwa. Kung mga pagsulay nga ihatag sa Ginoo, kung dili nato na madawat, dili nato makabot og diya ang mga pagsulay sa Ginoo, diya nato makita kung asa kutob ang atong pagtuo niya diya kaniya. O saya doon lang kanulay perminti siya, walang perminti. Pero di mo sa tanan higayon gyud nga tanan nimo gipangayo is matag. Unsa daw? Asa ang Dios sa panahon sa trahedya? Nganong nahitabo man ang susama niini nga mikalas og kinabuhi. Unang-una hinumduman gid nato nga dinis kalibutan dunay duha ka gahom. Gahom nga iyas kangitngit o gahom nga iyas kahayag. Gahom nga iyas Ginoo o ang gahom nga iya sa kaaway. Kana pa lang makasulti na ta
tanan maayo nga butang gikan sa Ginoo. Nganuman, kay ang Ginoo tinubdan man sa kaayuhan og gugma. So tanan maayo nga butang iya na sa Ginoo. Tanan nga mga dautan nga butang iya pud na sa kaaway. Okay? Nganuman, anayang prueba? Genesis kapitulo 1 bersikulo 31. Og nakita sa Dios nga ang tanan nga butang iyang gihimo kini maayo kaayo. O you see? So, it is not God's design that people will suffer. Tragedies are not God's design. Accidents, they are not God's design. And even death, dili na disenyos Ginoo. Nganuman, kay kining mga butanga, mauni ang giimbento sa kaaway aron nga iliso tagikan sa pagtutok ngadto sa Ginoo. Kay maguna-una man dayon ta nga ang Ginoo nato cruel kaayo kay gisilutan ta. Mga kaigsunan hinumdumi ni kining mga pag-anto sa yuta og problema dili ni silot sa Ginoo. Dili pud ni gikan sa Ginoo. Nahitabo lang gitugot sa Ginoo nganuman. Kay samtang ang Dios nagpugas og maayo nga binhi dinhi sa yuta, ang kaaway nagpugas pod og binhi sa kangitngit og pagkadautan. Mabasa nato na Mateo kapitulo 13 bersikulo 28. Nagtanom ang kaaway og lisos pagkadautan og kangitngit. Muna nang dunay kamatayon. Kung iyang hatagan og mga pagsulay magantos ang mga tao dinhi sa yuta, ang unang masakitan og maapektuhan ang Ginoo. Malipay kaaway anak kay para sa iya nakabalo siya sa Ginoo. Ang atong mga pamatasan, mga kaigsunan ug ang atong pakigdugtong sa Dios, maila rin niya kung dunay mga sirkumstansya sa atong kinabuhi. Pero ay mong kabalaka mga higalag, mga kaigsunan. Kay kining nga mga kasinatian dinhira ni siya sa yuta, kay resulta ni sala. Ang atong kalibutan nahulog og napukan sa pagpakasala. Ang Dios hatagag utlanan kining pag-antos dinhi sa yuta. Paaboto na nato nga saad sa Dios sa panahon nga siya mubalik dinhi sa yuta. Kay dadon kita niya sa gingharian, din ang tao makasinati na sa tinuunay nga kalipay nga wala nay pag-antos og kasakit. Dawato nato ang saad sa Ginoo sa ato nga kinabuhi. Unsa daw? Mga higala, kini nga mga panghitabo dili bago. Bisan si David sa mga salmo misinggit, hangtod kanus a Ginoo. Hikalimtan mo ba hangtod sa hangtod? Salmo 13, versikulo 1. Ang Ginoo haduol sa mga masulubon og kasing-kasing og nagluwas na atong naguol sa espiritu. Salmo 34:18. Tingali, dili nato hingpit nga masabtan nganong iyang gitugutan ang pipila ka mga butang nga nang hitabo. Ngano karon? Ngano sila ug nganong ako? Apan gipay hinumduman kita nga ang atong paglaom wala diha sa mga tubag kundi diha sa usa nga nagupot kanato. Busa, bangon, pagligon pagayod sa atong relasyon diha sa Ginoo. Kini si tawing galigo ng utana, unsa daw? Dagang salamat niya na kapag laom tawing. Anita sa Northeastern Mindanao Mission, mga magtutudlo sa iglesia, may pailawom sa pagbansay aron mapalig-on ang ilang kahibalo o kapasidad sa pag-alagad. Si Kapaglaom Clyde Hikilan, maghahatag sa detalye. Agig pagpalig-on sa mga programas mga kabataan sa matag iglesia, masibutong mipailaom sa kapagbansay ang tanang mga Children's Ministries Coordinator sa Tibok Kaumhan sa Northeastern Mindanao Mission. Kapin gatusan ka mga partisipante naglangkob sa mga Children's Ministries Coordinators, mga piling opisyales o delegado sa matag iglesia o mga kadagkuan sa NEM ang nagtigom alang sa Alive in Jesus Training. Gisugdan adlong Biyernes, pitsa 18 sa bulan sa Abril, ning kasamtangan tuig 2025, sa buhatan sa NEM ning Dakbayan sa Butuan. Nakasentro ang maong pagbansay sa pagtudlo, pagdisiplina o pagtutok sa mga importanteng panginahanglan sa mga kabataan o ang pagmatutuusab kanila sa mga pagtulunan sa Dios. Nga pipila lamang sa mga tahas sa mga magtutudlo o mga Children's Ministries Coordinator sa matang iglesia. Gibahin sa upat ka session sulod sa duha ka adlaw ang mukabat sa unom ka mga lektura nga ginumala ni Dr. Kenneth Baal, ang Ministerial Spouses Association o kasamtangang Women and Children's Ministries Director sa NEM. Din sa tanang 23 ka mga distrito
ang mipadala sa ilang mga delegado ning pinakaunang pagbansay sa tuig. Nanuka dili sa Northeastern Mindanao Mission of the Seventh-day Adventist Church, kini si kapaglaom Clyde Kilan, alang sa MISPA Live News and Commentary. Kini nga kalihukan sa kalakang sa paghatag og mas lawom nga pagsabot sa mga doktrina og prinsipyo sa iglesia nga magahatag og mas epektibo og mas buhi nga pag-alagad sa matag komunidad. Daghang salamat niana nga balita kapag Laom Clyde og padayon sa paglambo. Northeastern Mindanao Mission. Mga igala, sama sa kainit sa politika, ang mga tao sa kainit sa panahon nagalingasa. Ulan-ulan nga giatangan sa mga katawhan, literal ba nga moabot karong simanaha? Si kapaglaom Ayesha may dalang weather update nga hugot ang dala. Ato kining sayron mga higala din hilang sa MISPA Nahon. Mga kapaglaom, kamusta man ang inyo nga simana? Nagkalibo gayon ang panahon og para kita andam pirmi. Ato na pud pagasutaon ang ato nga panahon for next week, May 11 to 17, 2025. The upcoming week will have a mix of weather conditions mga kapaglaom. On Sunday, isolated thunderstorms ug naay posibilidad sa pag-ulan sa hapon ang ato nga makauban nga panahon uban sa temperatura nga magagikan sa 25 to 32 degrees Celsius. On Monday, partly sunny ang ato nga panahon ug medyo mas init with a temperature of 33 degrees Celsius. Mostly sunny ug mas init pagayod ang ato nga adlaw on Tuesday, reaching up to 24 to 33 degrees Celsius. Sa Miyerkules mga kapaglao, mubalik ang cloudy nga panahon nga may posibilidad sa pag-ulan sa kahaponon nga giubanan sa temperatura nga magagikan from 24 to 32 degrees Celsius. Let's dive into Thursday mga kapaglao. Magpabilin nga cloudy ang ato nga panahon ug ang posibilidad sa pag-ulan ilabi na sa hapon nga may temperatura from 24 to 31 degrees Celsius. Increasing cloudiness followed by more rain ug thunderstorms in the afternoon ang ato nga makauban on Friday with a temperature of 30 degrees Celsius. Og sa Sabado mga kapaglao, magpadayon ang ulan with temperatures between 26 and 30 degrees Celsius. The sun will set on Friday and Saturday at the same time at 5:53 p.m. Warm weather doesn't only mean hot, but also means beautiful ripe fruits start to appear. Do you want to cool down kapag laom? Need a healthy snack? Make your own homemade fruit popsicles. First, choose your mold for unique shapes and faster freezing. Next, prepare the base for fruity popsicles. Add lemon or lime for acidity. Combine fruit juice with small fruit pieces for texture. Blend yogurt and use pureed bananas or unsweetened coconut milk for soft, creamy texture. And finally, freeze for 4 to 6 hours or overnight for best results. It's not just easy and healthy for your kapaglaong, but also you're cool and full. Hugot panahon na po kita, mga kapaglaong. Grabe kaayo mo saad, pero ang lihok grabe kaduda-duda. Muna kapaglaom ayaw lang og salig sa storya apan tanaw usab sa lihok. Kaninyong Miss Panahon, Miguel Ayesha Dumancas. Till we meet again rin sa Miss Panahon. Dahang salamat sa mga weather update. Kapaglaom Ayesha. Mga kapaglaom, mapasalamaton kita nini nga simana tungod kay nakatagamtam na kita og pag-ulan sa panahon sa kapunon o nakainom na gyud ang ato nga mga tanom. Uman ya sa kainit kapag lawan analisa sa mainit nga mga adlaw nakatagamtam na gyud og ulan. Dili ulan-ulan ha. Ulan gyud siya. Ulan gyud siya. And thank you so much kapag lawan Ayesha sa hugot nga kining kaning yung mga lalaki bitaw Ayesha nga
maayo lang jud kay sa storya pero wala sa buhat. Daghan nga salamat sa pag-remind sa toa nga kita di ay mga kapaglam labi na sa mga kababaihan. Dili lang gyud ta matintala ng mga lami kay bustorya nga lalaki kun dili makita pud sa iyang buhat. Wala milabot ana. Wala mo ilabot. Oo. So sa man gihapon na sa karon sa atong pinili ay nga dapat kung kita magpili mga kapaglaom dapat dili lang sila maayo sa istorya. Yes, kapag makita gyud sa atong binuhalan. Kay grabe gid kay makailad ang mga istorya mo nang tan-aw kita sa mga lihok kapag laom. Yes. Kasagara ra bas komentaryo aning atong mga mudagan pagkapangulo sa atong nasod bitaw sa atong lugar. Panahon sa eleksyon. Hurot ang tanan nga mga saad. Naay uban nga paghuman sa eleksyon, tumanon gyud ang saad. Mapasalamaton kita ana nila. Pero atong ikasubo nga, dili tanan. Dili gid tanan. Naay uban nga dili na dayon kaila. Di gid nato nakalikayan. Pero talagsara na siya ha. Talagsara siya. Atong gipanghinaot nga ang atong mapili karon nga mga lideres sa atong nga lugar kanang mutuman sa ilang nga mga saad. Ikaw kapag lang Annalisa, para sa imo unsa may nice good nga quality nga pangitaon nato sa usa ka leader? Kanang makita gid bitaw nako nga grabe iyang compassion sa mga tao. Kay once nga makita nimo ang compassion, kaya bitaw nakita nila, nabati nila ang kinahanglanon sa ilang komunidad, tapos na sila gibuhat ana, dako kay siya impact sa ako. Dili lang sila may tinabangon sa panahon nga sila ang gipili. Bisan pa nga wala sila gipili, makita gid mo sa ila nga mutabang gid sila sa mga katao. Yes, that's right. How about you kapag laom, Reniel? Yes. Ready na ka sa karong Monday? Monday na good. Ready naman siguro ta sa ato ang mga kokodira nga makoloran. Human daw sa eleksyon, pag human ni magbotar, dili daw ka manghingog mo dayon. Mao gyud kay maabot ko sa ilong. Maapil lang ilong ka color. Lain pa ato kapag laom, Annalisa, mas pasalamaton kita nga ang atong mga kabataan karon anaa sila sa diri nga bahin sa atong North Central Mindanao Conference. Naa sila sa Mantikaw. O nagakamulo ang ilang Children's Summit. O gikasubo nato nga miaging semana ang ato doon natin mga delegado nga padulong po sa Children's Congress sa mao nga programa gyapon. Nahiagom ang mao nga disgrasya. Nakapahinuklod ko sa pangutanan ni kapag laom tawing kaganina ba nga naasa ang Ginoo sa panahon sa trahedya. Bisan ikaw kapag laom makar imong anak may nga tuon sa imong mabati. Tinood ka na kapag laom, Annalisa. Isip usa ka mga ginikanan, dili lalim gyud. Dili gyud lalim. Dawaton ang ingana nga mga pangitabo. Og sa tubag nato sa pangutanan ni kapag laom tawing nga kining tanang mga pangitabo nga ingon niya ani, dili ni pagbuot sa Ginoo. Pagbuot kini sa kaway. Ato kanang natun-an, atong nabalaan nga gitugutan lang kini sa Ginoo alang sa ikaayo sa tanan. Pero motuog gyud pug kapag laom sa pangutana nga asa daw ang Ginoo sa times nga sa tragedy is nara gid ang Ginoo sa to, wala gid ta niya biyahe. In fact, the Bible said, close siya sa mga broken-hearted. Na ang Ginoo duol sa to Gani, atong makita nga ang amahan sa maong bata nga nawala iyang asawa apil iyang anak. Nakita nato kung giunsa niya pagpasaylo. Yes, grabe. Mauna nga kasing-kasing mo na nga espiritu ang atong gikinahanglan. Yes. Nabidagyod ni ini nga naginapos nga mga panahon. Nga doon na kita kasing-kasing nga mapinasayloon sa atong isig katao. Bisan pa unsa kadako nga sala ang ilang nahimo. Yeah. Og mga higala, maukad to ang atong nakalap nga mga balita. Atong nasaksihan ang nagkalaing-laing mga positibong balita og mga sugilanon sa paglaom. Kini ang inyong boss nga igsoon makardayham. Sugilanon nga makahatag kanatog kadasig og kaligon sa atong pagtuo kini kapag laom Annalisa La Victoria nga sa kanunay ng hinaot nga mga pulong sa gugma magpatig-ibabaw sa matag usa kanato. Ang Ginoo mag-uban kanimo ug kanako samtang kita magapadayon sa paglawig sa biyahe sa kinabuhi karon tuig 2025 pauli sa atong matuod nga puloy-anan. Kini inyong kapaglaom, Reniel Capon. Hangtod sa sunod higayon, may our Heavenly Father who watches over us. Watch over you and me till we meet again here on
Mispa Live News and Commentary.